Gipasalig sa Police Regional Office 11 nga padayon ang paghatag og seguridad sa kapulisan ngadto sa mga tawo nga moapil sa himuong mga rally sa Davao Region isip pagsuporta og panawagan nga ibalik sa Pilipinas si kanhi President Rodrigo Duterte. Sumala sa PRO 11, kanunay ang presensya sa kapulisan panahon nga dunay panagtapok ang mga supporters ni Duterte aron masigurong walay mahitabong kagubot. Lahat naman ng nagawang rally sa Davao Region generally peaceful naman, and nandun yung police for area security. Mag-i-interfere lang talaga kami kung may kagaluhan or kunyari nagkaharang kayo ng mga sasakyan para mag-join sa kanila, yun mag-i-interfere kami. Gipasabot sab sa PRO 11 gawas nun ang mga tawo nga magpahigayon og rally sa mga Freedom Park. Gipasabot usab sa kapulisan nga igura sila mag-implementa sa mga ordinansa sa syudad ug wala sila'y katungod nga moingon og no permit no rally. And then sa mga LGUs kasi, meron silang mga guidelines na kung sa Freedom Park kayo magrarally, no need na magkuha ng permit sa local government. So free talaga magrally sa mga Freedom Parks. So kung aside sa mga Freedom Parks, as per guidelines sa mga LGU, you have to secure a permit. Ang police naman po ay i-implement lang naman namin kung ano yung mga city ordinances. Hindi po kami ang nagsasabi na no permit, no rally. Sa gihimong mga prayer rally sa Davao Region, wala hinuoy na tala ang kapulisan nga kagubot o kakulian atol sa panagtigom sa mga supporters ni Duterte. Hapsay ug malinawon kining napahigayon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.